So sa Gmall SM na po, kalaag-laag. So sa dihag ni kalit lagutom, ay wa na. Kay gutom naman, so tara, ato tas SM Gmall Food Hall. Mayang adlaw mga readers, welcome sa akong vlog. So ani ana sa data karon sa Gmall kalag-laag with my family. So sa siging lakaw-lakaw, nibati mi gutom. Kay sumo naman ang KFC, Jollibee ug Chowking, nagpalain na pod mi. Among testingan ang ilahang food hall. Tanaw na mo na bay mga barato. So samtang na nami sa sulod, sa siging pili-pili ug usay kanon, wa gyud mi nakitang barato, puros yun kini mahalon. No problem? No problem daw. Puros mugod mahalon. Better than burger? Tilor din noon mo'y better than burger. Gi-check po na kong Red Bull, mo gyapon pating mahala. So nagpahilo na dalam may daan diri sa lamisa para inag-order og mga foods walay sabod. So una jud ako nakita na nga house of lechon. Ni-try lang po kong order diri kay taon-taon sa gibing wa kakaon ng lechon. Labi na si May, patigyo hangulan ng lechon. Kisa man pwede maglaway na, tanawag ko ilang panit tugang kubal, pero di ka crispy. So muna na among order. Gamay-gamay na pero makapanimbaw ang kangkugo na to kung mapalabit ang kaon. So ako tayo gihatod sa mga bata para at least makakaon-kaon na sila ginagmay. The best thing na lang kasi may abte mo preparar para sa mga bata. While ako, syempre hangol man tagramin, gibalikan gud ako ang Red Bull. Kanis la tanan kay balo na gid sila ug sa ko kahangol when it comes to pansit, ramen, noodles, bami ug uban pa. Basta pag long life, matik hangol ko ana. So samtang naghuwat ng bugos akong order, nagsigil na po ang tanaw ng mga order sa uban. Nagsigil na hinon ko pagnunok sa kong laway. Tanawa ra gud pud na. Kisa ba di maglaway ana nga kadaghan pod sa naglinya. Ka ako layo pa kayo. Try. Klaro kayo ang ako aning order. So naray gidala dayon para magsugod nagkaon. Pero before ta mo naghungit, mga jet sa tasino kay kasaban tag papagan. So si Aya mo naglead. While kami naghuwat og sa mahuman kay syempre ikaw magpangadji bam dayon. Makita ba po nimo unsa ka seryo si Aya naglead sa iyang prayers basta iyang mama, pero ako pag humangyo panguros sugod dayon bahala ga sa aso. Lukot-lukot din sa noodles para na mahungit. Bahala lagi sa usa ka init. Kining akong order day nga ramen is beef brisket. Labi sige kaya ang sabaw. Ang nakaapan lang kay medyo na anad na kog ramen sa Japanese, na anad na kog ramen sa Korean. So medyo lataan ako sa noodles aning sa Chinese. Pero sige lang, kay sawan kay craving man sa dagin ako. So larga, kungit, bahanog init, pero wala gid mo kay balong nga katuloon na kaguluhan na sa kainit. Gipanggutom gid tanan si ate og gias ko tagayang plato kay hadlok mo usik. Si Aya, murag gi 1 2 3 check ang iyang kanon. Korot, asa kong noodles murag gi tornado, asang lechon murag gi kuso-kuso. Si May, amor lagwa, pero in fairness, mura ra gipang tulon ang lechon nga way usap-usap. Kaya nga bustik naman, hinay-hinay na pataglakaw-lakaw pa daw sa gawas hantot mahilisan. Pero, uggot mo naman pag migbalik, I'm sure dili na nimo balik diri kay perti yung mahala. So adto na may food hall oy, makatagam yung presyo.